Siyuro gandom. Sarap ba? Sa amara ko man yun iniabutan ko video pa sa landa. Dito ako nagtutunggo sin dangan sin sister ko pag way ko nakikiwan. Kita sin may naluto na mataod pa siya. Sa amara ko man yun inakakapin. Roman yan na video ko. Ang pantawad sinihinang nila. Pag-ubos, pagkatukato ko paway. Una uubos, nagyaka. Una mo rayanin nakakapin. Namara ko man yan na video. Malimot ako man siya matito. Amara ko manin kako in